Let me take you back in the day. Bago pang Facebook ani, padung Miss Ayala ani. Hangkuyog na ko ato si ante. Ang plano mo tanaw sini. Paiterang vibe tong adlaw lagi. Kaya na sinulog hangover pa mi. Murag edad na ko ato 15. Humanang sini atos baro. Storyaan sa lida o kaon. Katawa hagik iklaro. Panghuna-huna pa kay sakto. Hangto didto, ako didto siguro ni Barog. Nilakaw ko pa dong sa counter. Kaya nakuangan lagi among coke. Human nilingi sa kilid. While gainom ako kay na-choke. Ya diri na to, og diri na to. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantika. Nya librihan ti kaglawd magtiksanay tanduha. Pas-pas ko mo reply di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamok. Only other topic baby di ka maglato. I-add mo sa FB so puhunin mo siyang matchat. React sa iyang may day aron di siya makurat. Unang nga mga steps ang perming ginabuhat. Para di ka kay halata na ikaw atat. Inanakadali manguyab karon lagi. Susa una masahago jud sa pre. Sa number mag-agad isuwat sa kong palad. Di ko ka deny, by fast ko mo reply. Di pa uso messenger mo notify. Kada tingog sa mong ringtone ma-excite lang jud ka bay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantika. Nya librihan ti kaglawd magtiksanay tanduha. Pas-pas ko mo reply di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamok. Only other topic baby di ka maglato. Unang nakita dito ka sa mall. Mangayo kog number di ko ka dool. Pero okay ra kay kurso pabaga sa naong diretso. Nihatag ka sa imo number sabay istoryang dili ko seryoso. Mauni nindot paabot lang ako ni mo pindot. Dianan ako ang ka-chat mo text ka og hi akong gihuwat. Maong reply na ayaw huwata nga ako'y muuna. Huwat sa context, whatever it takes. Sorry if I made mistakes. Dini basagan na lang sa imong reply ang matagahalang. Gabasa sa tawag mo na ko nga langga. Promise ikaw ray palangga. Kano sa takita sa imong reply lami ang gipakita. Lipay na ka, ma-feel mo na pag mag-uban na ta. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantika. Nya librihan ti kaglawd magtiksanay tanduha. Pas-pas ko mo reply di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamok. Only other topic baby di ka maglato.